buntag sa imuha higala. Ni ano pud ko sa imo nga kubangan karon aron nga kanang makigsulti sa imuha mahitungod sa pulong sa Ginoo sa usa lang ka hamupo nga kanang panahon gikayo nato ang imuha nga kanang atensyon bisan sa mabu lang kay nga panahon. Higala siguro sa imuha nga kinabuhi karon labi na nag-agi ka sa problema kaysa karon nga panahon kung katunyagin akong mga video sa ato ang nga hitabo karon nga pandemic murag dili pa kayo to siya worse kung makadungog ka nga kaning COVID murag tuwa pa nahitabo siya sa Luzon ang uban tuwa pa sa laing nasod ang uban ana sa ato ang kanang kalait nga mga lugar pero dili gyud sa ato ang nga kanang lungsod mismo. Pero sa karon higala according sa report nga ako ang nasagap kagahapon nga karon lang nga semana niabot na og 50 ang positive sa COVID diri sa ato gyud nga lugar. Siguro naguna-una ta nga 2019 pa man gud to kay mo magali nang gitawag siya COVID-19 kay atong 2019 na siya nahitabo. So siguro maguna-una ta higala nga kada ugma antod ang ugma nahimo siyang semana nahimong bulan antod nga ang bulan nahimong tuig naguna-una ta nga siguro muhupa na kay pareha lang pud sa ato ang nakita karon nga kanang magbagyo kusog kay bagyo pero muhupa man gyud. So sa atong pandemic siguro pareha ka sa ako nga ako naguna-una ko nga pag-abot ni anang panahon na siguro karon sa kadugayon sa lat-ang sa panahon muhupa na siya pero nasayop ko sa ako ang kanang paghuna-huna kay instead nga nihupa siya misamot na hinuon siya kay naa naman hinuoy delta no so nagkadaghan imbis kay isa ra to COVID-19 lang to naa pa hinuoy delta naa pay uban pa so nag-ana ko nga ang kalibutan karon mao na ni siyang gisgutan sa Matthew 24 nga mo agi gid siya sa pinakalisod nga porsyon sa kalibutan. Kumbaga mga higala ang Ginoo nag-remind naman sa ato daan sa kaniadto pang panahon nga maabot gid ni siya nga panahon pero wa man gud ta nakabalo kay dili bitaw siya kanang nahitabo nga kanang naata kanang kibali murag istorya ra magud sa unang panahon pero wa gid ta nakabalo kung unsa gid siya ka worse di ay. Pero sa panahon nga nahitabo na sa ato ang kalibutan karon nga naa na gyud ta nag-exist ta dili ta bata kanang makasabot na bitaw gyud ta makaingon ta ba nga kahadlok ba gyud kaayo di ay sa kinabuhi sa usa ka tawo. Pareha ni Mahal no namatay si Mahal ba katong gamatoy nga babae nga komedyante. So dili ta makabalo nga kano sa apod ta pero higala ing ani ni siya sa kalisod nga nahitabo karon sa kalibutan ang akong husband dito siya sa Samoa sa nagkapalibot-palibot na ang mga nasod mga lugar nga daghan na ang COVID niana gid ko nga salamat sa Ginoo kay ang nasod nga gitrabahoan sa ako ang bana sa Samoa wala gid siya positive ma-lockdown lang siya tungod sa mga kalait niya nga kanang nasod nga naay mga positive moagi man gud didto ang ilang airplane so muna nga gi-lockdown siya kay aron nga dili gyud masudlan pero sa karon imbes kay 2021 na no 21 na so naabot na gyud hinuon nga naay positive sa ilaha karon naa nay positive sa ilaha didto pero ang akong husband wa pa siya nakabalik protection na sa Ginoo naghuna-huna ko nga proteksyon sa Ginoo nga nung wala siya ibalik didto dili pud gusto ang Ginoo nga maglagyo mi sa panahon sa pandemic dili nato matrabaho ang naanda nato so kung kita maghuna-huna makaana ta usahay siguro basin kung magmahay ta nga ngano man kaha ang Ginoo nga gitugutan man niya nga ing-ani ni kapait ang kalibutan higala mag-share ta sa pulong sa Ginoo karon ug atong himay-himayon kung dapat ba natong mahayan ang Ginoo o dili aning panahon sa pandemic. Sa ako alang, akong gibutang sa akong kaugalingon. Kung
pananglit ang Ginoo nga nagbuhat sa tibuok kalibutan. Sa sinugdanan gibuhat nako ni siya nga pagkaanindot-anindot naman lang gyud sa akong imagination. Nya akong gibuhat day nakita nako nga anindot gid siya. Unya gidestroy dayon siya sa yawa. Dayon ang mga tao nga ako ang gihimo sa kadaghan nga panahon nga ako naghatag og kanang maayo nga ginhawa. Kay kini bitong atong ginhawa. Kini bitong hangin nga atong giginhawa. Grabe ni ka blessing higala bisan pag unsa ka ka pobre sa imong hunahuna. Sa imong hunahuna kung naghunahuna ka nga ikaw na ang pinaka-pobre kay ngano man wala kay gwapo nga balay, guba ba kay imong balay o nakipuyo lang ka. Nya pagkatapos pobre gyud ka kay wala kay insakto nga trabaho ay igo lang gyud ka makakaon kumbaga ingana kana bitaw ingon nila nga kakatuka kana pareha bitaw sa manok nga kung dili mo kakadili makatuka sa ato na siya kibali na amang puy mga inaana nakaagi mi anang inaana kalisod sa una nga kinahanglan gyud mi mukamas aron minaami kaunon kay ngano man atong tungura bagyo tong ruping nya bata pa mi dayon namatay ang among mama. So nakabalo ko kung unsa gyud kalisod. Pero siguro maghuna-huna ka nga kanang grabe naman gyud pud ni ana no siguro maghuna-huna ka pero akong gibutang sa akong huna-huna nga naa man gyapon kay hangin. Kaning hangin nato libre siya nga gihatag sa Ginoo niya bisan tuod kung lisod kaayo ta dili ta kakaon parehaan ang uban nga mga dato bitaw nga lami ilang mga fruits nga nas lang lamisa lami ilang mga dessert di sila mo kaon kung walay dessert nga kanang mga lami niya pagkahuman na pay mga litson nila sari-sari lang mga litson lami gyud unta imagino no kita kada birthday lang ta mo kaon ana or anniversary or gi-invite ta ana no pero bisan pag inana lang imong kinabuhi higala di gyapon ta maka-complain sa Ginoo kay ngano man anindot gyud ning hangin nga libre nga gihatag sa Ginoo. So bisan sa hangin na lang nga imong gisinho karon bisan nakutoy ang imuhang tiyan nay purpose pud ang Ginoo anang tanan kay aron nga dili ka muhunong sa paghangyo sa iha ako sa una niingon ko nga Lord naa man gyud ka naa ka nagtuo ko nga naa ka kay nganong naa may langit unya naa may yuta day naay mga tanom naay mga kahayupan naa ka pero wa lang ko nakabalo kung unsaon ako nga makaduol ko nimo. So higala abi nimo sa tinuod lang niadtong tungura sa sulod sa akong kasing-kasing nakita sa Ginoo og busa gihatagan ko niya tawo nga kanang musulti sa ako sa kamatuoran aron nga mahibalik ko diha sa Ginoo. Unya mauna nga nakasabot ko nga bisan aning pandemic karon kung ibutang nimo nga ikaw ang Ginoo unya naghatag ka sa tawo sa ginhawa nga libre bitaw then gihatagan pa gid nimo og maayong panglawas then gihatagan pa gyud nimo og pamilya o bisan pa og wala kay pamilya kay naapoy kabubuton ng Ginoo nga naa may tawo nga dili maminyo so ikaw ra gyud isa pero maayo man imong lawas unya naapoy mga tao gyud nga nagpangga nimo so blessed lang man gyud gihapon ka ang Ginoo naa siya'y purpose sa tanan so nakita nako nga naapoy mga tao nga kanang grabe gyud sila gihatagan sa Ginoo og kaalam gihatagan og daghan nga mga degree napoy dili kayo daghan nga degree napoy isa ra ka degree unya ang ilang degree gitrabahoan pa gyud nila so grabe ka blessed no pero taliwala sa tanan naamang ka sa pinakakabus ug naamang pug ka sa pinakadato muni ang atong isulod sa atong kasing-kasing ug hunahuna lumalabay ra gyud ta dinhi sa kalibutan unya naghuna-huna ko kung ako ang Ginoo nga naghatag sa tawo ni anang mga tanan nga akong gihatag nga akong gisgutan karon niya pagkatapos dili ka bitaw magpasalamat kanang naghuna-huna ka nga na-acquire nimo na tanan nga mga butang tungod kay naningkamot ka wala nimo huna-hunaa nga ang naghatag sa imo og kaalam naghatag sa imo hunahuna nga makasabot ka sa imong pag-eskwela hangtod nga naabot ka anang imuha nga kahimtang karon mao ang Ginoo sa langit inana higala nganong nasuko ang Ginoo sa karon nga panahon sa pandemic isa lang gyud ang ako ang nasabtan nga kanang kibali pagpukaw sa Ginoo sa tanan niya nga gibuhat nga tawo sa kalibutan kay ngano man
ang mga tao nga gibuhat sa Ginoo taliwala sa ilahang kahimtang karon, sa atong kahimtang karon. Bisan gani mismo sa akong kaugalingon usay, malimot ko sa pagpasalamat. Nga gihatagan man day ko libre nga hangin, nga gihatagan man day ko og pagkaon, gihatagan ko og pamilya, gihatagan ko og maayo nga panghuna-huna. Malimot pa ka usahay. Naunsa pa naman lang gyud kung wa na gid na si imong huna-huna kay ang imong huna-huna nga na-acquire nimo ang tanan nimong karangyaan tungod sa imong kaalam lang nga wa ka gahuna-huna nga naay Ginoo nga naghatag niya ng tanan. So higala ang Ginoo gusto pud siya nga imuha siyang mahinumduman. Gusto siya nga kanang taliwala ba sa tanan niyang gihatag mga sakripisyo bisan sa iyang kaugalingon anak nga gihatag dinhi sa kalibutan aron unta nga mahibalik ikaw, mahibalik ako dito sa iyaha. Kana lang unta ang atong huna-hunaon unya makapasalamat na taan ng tanan. Kabalo mo mga higala kining Bible adisir ni siya ni abot sa ato karon. Daghan ang mga tawo nga nagbuhi sa ilahang kinabuhi aron nga moabot lang ni siya sa atoa. Katong mga tao nga nakasabot sa gugma sa Ginoo. Ug mao unta na nga gugma nga gusto sa Ginoo nga ang kada usa ka tawo kanang makahinumdum unta ba nga naa siya nga nagkontrol sa tanan. So tungod kay nahilimot man ta, nakalimot man ta, nakalimot ang tao. Munang hinungdan nga instead nga muhupa ning pandemic karon, wala siya naghupa kundi nagsamot siya, nagdaghan pagyud nagdaghan. Kay ngano man daghan ang atong complain. Instead nga magpasalamat ta. So sa ako higala akong gibutang kung ako ang Ginoo, dili nako siya. Kung ako ang Ginoo, dili sad ko mabasol nga masuko ko unya kanang mupahamtang ko sa akong kasuko. Kay ngano man gibuhat ko ang tanan. Nabitaw kanta nga giingon nga gihatag ko kanimo ang kinabuhi ko. Gihatag niya ang ihang kinabuhi. Pero unsa man ang imong gihatag sa iya? Kinabuhi niya. Balaan wa kailag sala siya pag nagbuhat nato. Unya ni sa kalibutan gihatag ang kinabuhi sa wala gyoy. Pag gamay nga pagduha-duha. Giantos ni ang tumang kasakit nga wala gyoy walay makasukod sa kasakit. Pero iyang gihatag tungod sa iyang gugma sa imuha sa atong tanan unya pagkaw man nalimot manggud ta. Nga bisan mag thank you na lang ta. Thank you Lord. Thank you sa akong pamilya. Thank you sa maing panglawas. Thank you sa hangin nga akong giginhawa. Thank you nga wala ko nag-agaw sa akong hininga. Thank you nga nga COVID naman ang kalibutan pero ako wala paghihapon. Mga higala, ang gusto sa Ginoo nga maghuna-huna ta nga naa siya. Ug karon ako kang sultihan higala, dili nato basulon ang Ginoo sa tanan nga panghitabo nga atong gi-expect nga unta ni hupa na ang bagyo kay kaning pandemic mura ni siya bagyo ba, bagyo, tornado, unsa pa kanang mga kalamidad nga atong nahuna-hunaan nga grabe gud ka scary. Murag inana ning pandemic karon nya tibuok kalibutan ni kumbaga mura siya lunok ni Noah nga tibuok kalibutan pero ang lunok ni Noah tubig man gyud to siya kay lunok gyud. Pero kining ato karon pandemic siya pero daw susama siya sa lunok ni Noah. Unya maayo man tong sa kang Noah nga panahon kay naay 8 ka tawo nga nakasulod sa arka nga kanunay naghuna-huna sa Ginoo, kanunay nagpasalamat sa Ginoo bisan naa sulod sa arka. So ang Ginoo wala nalimot nga ipamala ang tubig, ipahunong ang bagyo unya gipatugkad sila o gipagawa sila og hangtod nga midaghan na pud sila pagbalik ug isa na ta karon nagikan sa ilaha. Pero karon higala kung gusto ka nga muhunong kining pandemika karon nga atong giantos hinumdumi ang Ginoo nya ayaw siya kasuki
Kay dili lalim kung ikaw ang Ginoo unya ang imong gihatagan sa libreng kinabuhi, gihatagan nimo sa tanan nga imong gihuna-huna nga maayo sa imo pero wa nakapasalamat sa imo. Masuko sad ka kung ikaw pa siya. So aron muhupa ang kasuko sa Ginoo para muhunong na ning pandemika karon isa lang higala. Balik sa iya instead nga magrebelde ka. Kay instead nga magrebelde ka, musamot ang Ginoo og kasuko. So sa kasakit karon siguro makaana ka ay naana ra man gud ka sister kay wa ka namatyan og pamilya, ana-ana man gud ka sister kay kumpleto pa ka. Higala, sultihan ta ka. Ang tanang tawo ingon ang Ginoo, basta buhi ka, naa gyud kay mga kasakitan sa kalibutan. Lahi pud ang ako, lahi pud ang imo, lahi pud tong ilaha, lahi pud tong ilaha. Pero basta buhi ka, naa gyud tay problema. Pero ang nakaanindot kay bisan kung naa kay problema, kung naa lang kay Ginoo nga mahuna-hunaan, siya si Ginoong Hesus. Nag-ingon siya nga if ye abide in me and my words abide in you, ye shall ask what you will and it shall be done unto you. John 15:7. Siya ang nag-ingon ana, if ye abide in me, kung magpabilin daw ta sa iyaha. Yang pangalan siya si Jesus. Kung magpabilin ka sa iyaha, sa kalisod kana bitong wala nay luha nga wala nay tingog nga mogawa sa imong ba tungod sa kasakit nga luha na lang mga hulog sa imong mata. Kanang luha nimo higala, kung kanang luhaan nimo imo nang ihangad sa Ginoo nga Lord, di na gid nako malitok ang kasakit sa problema, labi nagpamilya nimo nawala, mahal nimo nawala. Pero tan-awa lang ang mga patak sa akong luha. Maluoy ang Ginoo. Nya, siya lang mangyod ug walay lain ang makahupay sa imong kasakit. Ug kabalo ka higala, kining atong kalibutan guba na. So dili na gid ni siya ma-restore. Kay sa una sa elementary pa ko, ingon akong teacher sa science nga dako na ang abri sa ozone layer mo nang sakit na ang siga sa adlaw. So kung sa una pa to siya sa elementary pa ko karon higala 40 ka pinako. So unsa na ba day kadako karon? Unya nangaguba na ang ato ang kanang kalikasan. So dili na gyud siya mobalik nga sama kaniadto. Tutungod ni ana nga mga kahimtang higala ang atong ipsot aron nga kanunay gihapon ta nga makadawat sa kaluoy sa Ginoo sa atong kinabuhi. Si Jesus lang ato ang ipadominar sa atong kasing-kasing. Ato siyang kanang dawaton nga manluluwas sa ato ang kalag kay bisan pa kung unsa pa nga kasakitan dinhi sa kalibutan ang atong maagian basta naa lang gyud si Jesus kauban nimo naa kay paglaom. Higala, wala gyud lain nga paglaom sa kalibutan si Jesus ra. Muhupa maning pandemic, wala ta kabalo og kanus-a. Pero basin unya akong paghupa sa pandemic patay na sad ka. Patay na sad ko. Patay na sad sila. Kay wa man ta nakabalo kung kanus-ata niya waon. Kay ingon sa Hebreano 9:27, gimbutan nga ang tawo mamatay sa makausa lang ug tapos niya na mao ang hukom. So higala, mamatay gyud ta kung pananglit di man ta mamatay sa pandemic, mamatay ta sa lain nga paagi. Wa ta kabalo nga kanang natulog lang ka di nakakamata. O mamatay pug ka dili man sa COVID, mamatay ka nga na disgrasya ka. Basta kay mabot gyud ang appointed nimo. Di lang ta magdungan. Pero bisan pag moabot ang imong appointed higala naa pagyapon kay paglaom. Si Jesus pasudlo nimo sa imo kasing-kasing. Kay ngano ingon niya bisan pag moabot sa imuha ang kamatayon,
basta siya na asulod sa imuhang kasing-kasing, silyuhan man kaniya sa iyang balaan nga espiritu ingon sa Epeso 1:13. Silyo higala bot ipasabot. Iyaha ka nga markahan ug ang imarka niya dili bulpin, dili pod siya pintilpin, kundi ang imarka niya balaan nga espiritu niya. So dili na siya maagaw na bisan kinsa ingon sa Ginoo. Dili po na siya ma-erase kay nakatatak na sulod sa imong kasing-kasing. Kung imo siyang dawaton karon nga imong Dios ug manluluwas, iha kang patikan, iha kang silyuhan ana. So bisan pa man ug unsa pay mahitabo nato aning pandemic karon, kay wa man gyud ta nakabalo kung kita na pod ang sunod. Namatay magalit tong mga dato, bisan nagasto pa silag mga milyon. Kita pa kang pobre. Higala, isa ra gyud ang ato ang lusot nga makaipsot ta ni ining kasakitan karon sa kalibutan. Pasudla lang si Jesus sa imong kasing-kasing. Unya ayaw siya basula ngano nga hangtod karon wala pa ni punong ni nga pandemic. Kay sa ako nang gikaingon, gihatag na niya ang tanan sa tao, pero ang tao nalimot man sa iyaha. Busa ayaw nakalimot higala ni ako. Ako imuhang igsuon basta imo siyang dawaton sulod sa imong kasing-kasing. Balik na sa iyaha. Dawata siya kay para maluoy siya nato pahunungon niya ning pandemic unya kanang ihatang proteksyonan unya makakinabuhi pa ta nga normal diri sa kalibutan. Pero kung mamatay na sad ta, okay ra pod kay ngano man ingon si Pablo, mamatay man ta og mabuhi basta naa ta sa Ginoo. Anindot kay ngano man naa kay paglaom. Kay sakit kaayo higala kung dili ka maniguro sa imong kinabuhi karon. Nga nagantos na ka sa kalisod, dili nimo makaon ang gusto nimo tungod kay nag-budget ka, wa kay tarong trabaho. Unya pagkahuman nagsakit pagyud ka, unya pagkahuman mamatay pagyud ka, unya pagkahuman ang kining kasakitan ra ba nga imong giantos dinhi sa kalibutan karon dili ni ika-compare sa kasakitan nga imong antuson dito sa kanang kalayo sa inferno. Kay ingon sa Biblia sa Marcos 9:44, 46 ug 48, ingon siya diin ang kalayo dili mapalong ug ang ulod dili mamatay. Unya kana siya mo paak na nimo ng ulura na mukaon na nimo nya kanang kalayuha mo sugba na nimo. Muna nga kung nag-antos man ka karon aning kasakita dili gyud ika-compare na wala ra na sa kalingkingan kumingking aning kasakitan nato karon sa impierno wala ra na. Grabe kasakit unya. Una-una higala nga kining atong kahimtang karon nga kasakit gitawag ni siya lifetime lang. Pero kung adto ka sa impierno padulong hangtod to siya sa hangtod. Bisan pag niabot na kag 1,000 years, dili pa gyapon ka maundang sa pag-antos didto. So mas pait higala karon nga buhi pa ka dili aksidente nga naminaw ka nako. Dawata si Kristo kay bisan pag mamatay ta naay kasiguruhan ang atong kalag. Kining kasakit sa atong gipuy-an karon nga kalibutan mahimo ra nato ning daw damgo ba nga urom. Malimtan nato ni tungod sa kalipay nga niatubang na ta sa Ginoo unya i-welcome kaniya unya ang imong puy-anan sa langit bulawan. Unya kauban na nimo ang Ginoo nga nagbuhat nimo unya serbisyuhan ka sa mga anghel. Una-una higala kung ikaw lalaki karon nga mudawat sa Ginoo gitawag ka og prinsipe. Ngano man kay anak ka sa hari, ngano man nga anak ka sa hari kay ang hari mao si Jesus Christ. Unya anak man ka sa hari. Moingon siguro ka nga gyud sa man ko pagkaanak. Ingon sa Juan 1:12 apan sa tanan nga midawat kaniya sa tanang mituo sa iyang ngalan kanila naghatag siya katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios. Hatagan man kag katungod higala kung pasudlo nimo si Jesus karon sa imong kasing-kasing hatagan kaniya katungod nga mahimong anak niya. Napay laing sita sa Bible nga nag-ingon nga iya kang adapon kay bugtong man si Jesus nga anak. So aron mahimo kang anak adapon ka ni Jesus. So kay anak man kaniya manununod ka. So kay si Jesus nagpuyo man sa langit, manununod siya sa iyang amahan. So ikaw kay anak man kaniya manununod sad ka puyog niya. Kay hatagan kaniya katungod nga mahimong anak niya. So kining kasakitan nga atong gibati karon sa kalibutan
Una-una na to ni higalan dili ta kaabot diri 100 ka tuig kapin. Kung maabot mo kag 100, blessed na kay na. Pero kung kapin pa ka sa 100, ango-ango na mampug ka, luya na ka, daghan na kay kag sakit. So mangandoy na pud siguro ka nga di nakakaabot anang idara. Pero ang imuhang kalipay human pagpiyong sa imong mata kalipay nga walay katapusan. Kay kang mahilig ka higala mo tan-aw sa kani bitong sa TV nato, mga salida nato bisan pag wa ta kadto sa laing nasod, pero tungod sa mga salida nato karon nga makita nato ng mga anindot nga view sa lain nga nasod, higala kana nga mga view wala ra na kaanindot sa langit. Imagine na raw kuno dito nga ang imong suba dito tin-aw kaayo nga murag kristal, ang mga bato dito dili batong bantiles nga makita nimo dire, dili bato nga lapokon, dili bato nga kanang hugaw nga bato, kundi ang mga bato dito precious stone, mga precious nga bato, mga hamili ba nga bato, nga mga kulor-kulor, di ka kakita ana dinhi sa ato. Dito sa kuan dapit sa katong natawhan ni Jesus. Ano dito sa kana bitong lugar sa kanang Euphrates River, kana dinha dayon dinha manggod kay kanang Euphrates manggod usa manggod na siya sa upat ka river nga dagko nga nagawas gikan sa Garden of Eden. Dinha noon kana siya nga kana nga mga ancient river nga upat ka buok nga mabasa nato sa Genesis. Kung makaagi ka din na sa mga kanang mga kuan kanang ilahang mga river naagid na siya ay mga bato nga precious nga nasagol din na kay mo manay naa sa Bible. Pero dili siya lunsayng bulawan ang imuhang yuta no. Pero sa langit ang imong suba dito anindot kayo kay wala nagayuta. Nya pagka-anindot na lang. Walay maka-describe sa pagka-anindot sa langit higala. So kining kasakitan malimtan na ni pagtuan na kaunya sa langit. So ako moadto ko didto someday pag moabot na ang akong appointed time. Kay ngano man giangkon nako si Jesus nga akong Dios ug manluluwa sa akong kalag. So gihatagan ko niya og katungod nga mahimong iyahang anak ug ang ako ang kasing-kasing gisilyuhan niya siyang balaan nga espiritu ug ang akong ngalan iyang gisulat dito sa langit. Higala ang imong pangalan isulat pud niya sa langit. Ang imong pangalan ang imong kasing-kasing ihapong silyuhan sa balaan nga espiritu. Kung imo pud siyang dawaton nga imong Dios ug manluluwas unya hatagan po kanya katungod nga mahimong iyang anak karon. So kung mag-decide ka higala nga mutuo o mudawat kang Jesus Christ aron nga makaipsot ka sa kasakitan ugma nga labaw pa aning pandemic dito sa inferno, sunda lang ning mubo nga pag-ampo kay maura ni siya ang bugtong paagi nga makasulod ka sa langit kauban nako someday. Piyungon nato atong mata Ginoong Hesus, salamat sa imong pulong, pasaylo ako sa tanan kong mga sala ug dawaton ta ka sulod karon sa akong kasing-kasing ug luwasa ako Ginoo, luwasa ang akong kalag, maluoy ka kanako sa ngalan ni Jesus. Amen. So salamat kaayo higala sa panahon nga imong gialot ug salamat pud kaayo sa imong pagdawat sa Ginoo. Hinaot pa nga someday makita ta ka sa langit ug makaingon ka nga dinhi ka nakadawat ani nga kanang pulong sa Ginoo. Bisan ug wa ko kaila nimo pero malipay ko kung makita ta ka didto nga ikaw makapaila sa imong kaugalingon nga sis. Salamat sa imong pag-share sa pulong sa Ginoo. Busa ako karon nakapuyo dinhi sa gingharian sa Ginoo. So hangtod sa sunod nga higayon, God bless you.